Karon abot mi kato si Ernesto sa mukha nga upaw kay ko. Ako dong napaabot pa dire kay nami pagka-istoryahan nga importante kayo. Bitong, sama ka nga. Ano ka kung Dili, giga pa tawag ti ka kay naa tay mga chika-chika ron bahin sa kaminyuon ba. Unsa man ko na sa kami yung Sa ato pa wa pa man ka masayod mo nang istoryahan ti ka. Unsa man ang masay din ako? Kanang baog. Bahin sa baog, dili kanak. Nga labi nag-upaw. Di ka pong kanak. Ayawara. Tinod, nya batignaong. Di ka pong kanak. Nga naman dili kanak ang batignaong. Ha? Kay di man magpadugon sa sawa. Eh sama ni istorya pati matiya. Kaya gani. Kisa man ibut pasabot mo ana nga di ka anak. Di ang akong but pasabot. Kan nga to amigo ba nga magsikikoy-kuyog na to nga kailar kay na to. Sama si Wa di ka masayod ana di. si Tati Pisot. Oh, iyo mo bitaw nagitawag ng pisot kay pati kuno nang dakuha siya hawa matuli, mahadok mo patuli kay ang kadakon siya gamay pa gani kuno mga usa na ka kilo bago pang nataw. At tinuod kay mabugat mangini siya kay tong stick pero tak siguro ba yang makamamablos na. Na sudah mamablos na nga. Wa gani nay uyab, wa asawa. Lahi na tong duha nga bisig porting gwapuha na to magtapad. Anak kita. Pero di na ka siguro. Kung sana nyo di, si Sara, ako na yung pilipagin. Wala bay, ano sa bay? Mag-istorya na may bayan sa bayan sa kanang mga tik-tikon rin sa to ang dapit ba. Pero wala kay labot kay Kamuha diri sa atong barangay hat mo rin si bugal-bugal ako ha. Sa liko ko maminyo nga naan ko ninyo. dili bay. Ang amo sa pangutana bay ba? Wala naman sa nang kanang mga pisot bay. Dili man jud siya sawa. Dili tanang pisot bay nga dili makasawa bay. Ayaw ko nyo nga naa bay. Ha? Nga Dili naman. tanang pisot dili ka pabuntis. Mauingon sa akong papa bay. Nakana ko nung pisot. Ultimo gani ko nung mangihi. Mutago. Magkana dito kay. Bay. Di ka magsigli. Mas Di mo mas makaanak pa ang pisot kaysa mga ninyo nga batignaw. Kami noon bay. Ako Bahala wala pati to na kuya asawa, wala to kuya asawa pero daghan ko gipabuntisan bisag pisot ko. Mutuo kami. Yan ka ng mga babae din dapita. Basta mo padung na ka. Perting lagyuag. Tagsag layas tungod sa kabaho si mong tik-tik. Oh, bitaw bay pero ako na netestingan bay. Kini ako bisag pisote pero daghan akong gipabuntisan. Iki bugal-bugal lang ko ya. Iyar gina istorya kita. Sultian ti ka bay. Istorya kita. Kanang Pareha mga lang mo pisot. duha. Mayot ka sa ato Agar mo kung agad-agar mo kung natay pisot kay mo ingon siya mo kun di ko kasiguro bay tanga nga bisig na anak pisot aja. Pero Pagilom di ay isang taong kay. Nganong laban magkaan na tawana nga. Tanang mga babae dire. Wa pa makatilawi ani tungod sa iya kabaho siyang tik-tik. Dili pa ikaw mag-umpisa sa istorya sa dili pero kung babag-abag na po. Baho bitang tik-tik pero wala ka kabalo kung unsa ko ka manyakis unsa ko ka baydor. Eh, lab. Ang taong kain na de kadir ganyan ko Ini nang siya. ngita nimo ba? Ini lab. Niingon siya unsa kuno siya kabaydor. Gibantog man ni siya nga karaan nga tik-tikon rin tong dapit kay episode kayo. Nya nakabuntis ko no siya. Mutug ako. Bay, isi prespeto lang bay no. Respeto nga amigo ta, amigo ta tulon niya. Isi prespeto sad nga naay mga asawa. Hunungan lang sig bugal-bugal ako ba kay basi mawawan ra ka bay. Dili man bugal-bugal ako nga nagistorya mo ko tinod kay nga ako ang amahan sa una. Mo mismo nagsulti. Nga kanang mga episode. Ultimo gani kuno mangi magtago-tago na adto gyud kinani Lagi, sige dili mo lagi, ipon. kabalo na ko na, sige lang kag panghinaway ko, sige kong tik-tiko, dili ka pabuntis, dili ka uyab, pero Ikaw ba mao din na imong giari dire magsigig panghinaway imong. Saan na napagbuntis? Unsa pagbuntis ng babae? Nga inigsod. Mubugang hangin. Inig gawas, musayab sa hangin. buro. Mubuntis siya na. Dili, ingon yung papa, di yun ka buntis. Di ka buntis sa prisat ay. Sa to pa, imo mo yung kong gisugdan, imo yung kong gitistingan, imo yung kong gihagit. Panahon na siguro nga may bawaan mo kamaturan. Unsa Wala mo na gano? tala na. Ayaw sa janin. Ayaw sa. Okay ba nung kaila kay ko sa mga asawa? Nagtuon kag imuha na ang gibuntis mo asawa niya. Kinsam lang. Dali, isulti. Isulti kung kisamahan ana. Oh, Patay. isulti para may bawaan mo. Nya. Kasi panghinaway ba? Wah! Kinsam lang mga kanari. Ato ako. Episode niya mga Mauding nga imo mo kikikot. Bakit ka butong ano? Ha?